Paminawan ninyo ni akong balak. Balak nga halag ko kaninyong kanan. O kalang-alang sa atong pinakagwapo o gwapa nga maestro o maestra. Kini akong balak ka naguluhan. Maestra kong hinigugma. O maestra kong hinigugma. Kung ikaw ako makita, adlaw na ko kompleto na. Sa imong pahiyong nga kayang pahayagon ang langit nga gadagkon. Ma'am, ako kitabangan o kituluan mo kung saan paghigugma sa usa ka tao. O kalang tawhana, walay lain, kundi ikaw ra. Ma'am, o pagdiskas na gani ka, ako dayon matunala sa imong kagwapa. Sa imong labi na pulang-pula. Sa imong lawas nga malag Coca-Cola. Ako murag ice cream nga nalanay sa imong kagwapa. Ma'am, pirti na yun imong sirtiya. Kay sikadaghang mga babae nga naibog sa kuha. Wala ko'y laing ipili, kundi ikaw ra. Bitaw, joke ra. Mga ma'am o sir, diniigo ang word nga thank you para kamo pasalamatan sa inyong mga kaayo. Bisan pa man kami palungon, kahit upulo. Ang naagihapon kamo, at kamo serbisyo, aron lamang kami masubay sa dalan nga sakto. O sa atong mga sir nga grabe ka gwapo o kamaskulado. Nga kung imong tanahon, amin yung palito. Pero imong maila, grabe diay ang pagkamaayo. Ingon sila, ang mga maestra, ikaduha na daw natong mga mama. Tapit siguro na silang papa. Bitaw mga ma'am, joke ra. Kabantay mo sa atong mga maestra. Bisag grabe na ang ilang problema. Nagpabiling yapon ang ilang kagwapa. O sa atong principal, nga perti usap kagwapa, Miss Barbie Fortesa. Ay alam ma'am, sorry, Miss Barbie Comendador di ay naaan gitikan artista sa imong kagwapa. O diri na lang ko putong, diri na lang ko taban. Happy World Teachers Day kaninyong tanan. O daghang salamat kaninyong tanan. Okay.